Mula ka na lagi kumaya ko kung hindi lagi ko. Mula ka na kalidalayan eh. Mula ka man ka. Pasag di na ma. Kay kagustuhan man na niya nga mula ka siya. Dili dong. Kay unsaon na lang ang iyang pag-eskwela. Mupadayon man gihapon ko ng eskwela, pero di ko gusto nga si kuya mo suporta pa nako. Sige, tanaw na to ng kagahay sa imong ulo. Tanaw na to pohon ug muduol ka sa amo ah. Bitaw, kaya man na mo maningkamot ka kamera? Ya, maningkamot mi. Ipakita na ko sa imo nga kaya na mo nga wala ka. So naka-desisyon na juday ka nga magminyo ka. Oh, mo naman gyapon ang nako dinhi sa kala man gyapon kay ko ninyo. Ay pag ning ana day, kay para ra baya po na si mo ha. Ah, dili. Way makapugong nako, mulakaw nako. Day! Pasag di na ma. Tanaw na to kung sa resulta na yung pagkagahay ko ulo. Ana. Ay, salamat po. Bayan kining kakuyan eh. May lang magulan-ulan. Di na di masunod na. Ya, maingod to. Uy, Dunyok! Naman ka na eh. Naman kayo kuyo ka babae. Kinsa man na? Ya, kung uyab ya. May adlaw ya. Ya, kanang naunta ko yung yun mo ya ba? Pwede ka nang atong payag diri nga gamay. Dila sa aming puyo. Sure ka nga. Diri mo mupuyo. Aning dangkahan na to din nga balay. Diya ata mo mo babe. Babe, pasensya na yun kayo nga. Kinirigid atong kapuyan. Kabalo biya ka sa ko nga walang wala po ko. Temporary lang sa good ni pod. O ya, mupuyo mo diha ya. Sa karon lang good. Sa ako Dunyok, wa may problema. Kaigsuon taman ka. At uwa man ni diri. Ang problema lang diha. Nakabalo ba ang ginikanan na na ngayon mo nang gidala? Basing pag-abot sa panahon na Dunyok ha. Nga mo ari ang ginikanan na ng mabahay, madamay ko. Ayaw ka bala ka ana iya. Nasaputan naman namo dito sa mong pamilya. Ala sige, mao man ka. Ay na pod noon nga naamo dire karon nay tawo ni payag dire kay di man po ko magpirminti dire kay nabi ako trabaho sa gawas. Sige ko lakaw. Sige ya, salamat kayo ya nga. Nisugot ka nga diri mo puyo. Ala sige sige, Dunyok. Kisa ka ni pangalan ng uyab nimo? Charmina day kuya. Ala sige sige, Charmina, Dunyok. Kamo nay bahala dire ha. Kay mulakaw nako kay nabi akong trabaho dito sa gawas. Buutan ko day mong kuya no. Oo day, tara na day, di ta maglangay kay magpastar paputas tong gamit. Tara. Babe! Babe! Uy babe, nauli lagi ka. Oh babe, gigutom manggod ko? May makaon diha? Hala babe, wala na ra ba tay bugas? Di bagi na naman tika ganina. Last na gyud to pamahaw nato. Naunsa naman ni? Oy, nagsige naman ang tagoy bugas ani. Siguro na kailangan gipakaon diri ba? Unya, ako'y pakasado ni mo ron. Nga imo pinalitag bugas tag isa ra man pud ka kilo. Oh, tagsa ka kilo day. Unta pa jito nimo para moabot mo pagkaugma. Karon mamuybuy ka, abi man ka ikaw may nanginabuhi nya nara ko diri sa balay. Digawas jud mo tinungod kinaiya ba? Aw, ikaw gud kung uli ka sa inyo ha. Total, napulaan ako nga magkuyog ta diri nga walang-wala ta pirmi. Sana mapud na nimo. Ngano nga makanangitag trabaho nga dako-dakong sildo? Babe, kabalo man ka nga wala ko'y grado no. Saan ako pagpang-apply na diha nga wala ko'y grado? Mauna, kay labon bitaw manarbaho ko di ka mo sugot kay gusto nimo diri ara ko sa balay. Nya karon mamuybuy ka? Babe, ipahimangluan ng tika. Kung unsay maabot nako, moro gid na. Kaya man ako nga ingani, pero dili lang unta permente. Unsa na lang kag natay anak, kaya nato? Babe, maningkamot ko kung nanatay anak. Maningkamot ko panghurnal diha. Para dili lang ta kaminusan na imong mga igsuon diha. Dapat lang jud babe. Kay ni pasalig ka nga kaya ko nimo buhion ug ang umaabot atong pamilya. Mao gani kung unsay wala diri sa balay. Maningkamot mo ka. Mangutang ka diha, unsa ba? Pautangon ko nimo nga wa na magihalos mo pautang nato. Pila ra may inadlaw nimo 200. Usaw man na pagbahin-bahin. Naapay bisyo nimo, sigarilyo, mag-inom pagyud ka. Babe, ay nagapila-pila akong bisyo. Kaysa una pa kabalo man ka nga bisyoso ko. Uyawa pud mo mga istorya no? Balansiha daw be. Kung unsay dapat unahon, bisyo o pagkaon? Pagpili. Babe, ayaw ko papili ah. Ayaw ipugos imong kinabuhi kung di nimo makaya diri. Total wa man tay anak, pwede man ka muuli ka dito. Aw, lagi. Ayaw ka bala ka. Maabot ra ng panahon na. Pero unta, kana nga panahon makarealize ka kung mali day ka. Hadlokon man ta.